Dudugmanan sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Dari. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Till I Loved You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo dita singan nga Dali. Nak, ayaw kalimot ha. Madugay kong uli-uli ang kay magbasahi ko sa ilang Ma'am Rowena. Okay, ma. Sure ka? Mo padayon pagyapon kag masahe dito? Ay oo, nak, uy. Bata pa lang na sa Ma'am Rowena. Nahibaw na ka nga, tigmasahi na yun ko, ana. Bisan pa man siyang ginikanan. Pero ma... Nak, dili na lang gunin nato lalisan. Sige, ma. Basta kay pag-amping lang yun dito, ha? Oo, nak. Ikaw sad, pag-amping sa imong trabaho. Girl, lagta ko niyang gabi Ha? Daghan kong trabaho uy. Hala, no? Biyaya siguro na panagbisa. Kanani ba di mo trabaho? Uy, murag kag way ko. Shhh! Ikaw ha? Kanang baba ni mo ron? Ikaw pa? Ay, lagi. Okay na. Hindi na ako magsapa. Good. So, man. Lagta later, oh. Dili ko. Humanon pa din akong trabaho o niya. Napasag ko'y lakaw inig human. KJ. Nice thing address, ta? Excuse me. Nailang size, ani? Mahal ba yan ni? Hatagi lang ko og laing size palihog. Miss, prangkahan lang ka ha. Di gusto hagu-haguon. Unya, di gihapon mo palit. Kung namoy medium nga size, ani, paliton ako dayon. Oh. Gitutukan man kukunin mo. Unsa man dili ka mo kuha? Kaya ato ko si mong manager mga yug laing size, ani. Kadiyot. Sigurado gyud kong malipay si Mama Ani. Ma? Mingaw lagi. Ma? Hello pa. Nak, niami si mama ni mo sa ospital. Unsa? Nga naman. Naunsa man din si Mama. Nakuyapan ko, nak. Ay, tugod sa kainit. Mao ba? Pahuway na, ma. Pa. Pwede ta mag-istorya sa kawas? Sige na. Ngano nagkuyog man mo ni Mama? Kwan, nak. Di ba giing na naman ti ka? Ayaw nagpakita ni Mama? Nangumusta lang ko niya. Nangumusta sad ko nimo. Kung mangumusta ka na ako, ni ato takasbay? Ngano sa gawas pa magin mo mag-abot ni Mama? Kay mao maiyang gusto. Nak, gusto kong mamawi ninyo. Mao nang magsigi kag padana kog kwarta, mao ba? Nga naman, kuwang pabaday ang kwarta nga akong gipada. Dili mahitabong makuwang. Kay bisa gamay,
Wa ko magkinahanglan sa imong kwarta. Wa na ako gastuha bisag piso pa ana. Na, Palihog lang. Ayaw gatagi og false hope si mama. Kay bisan og balibalihon pa natong kalibutan. Dili mahitabo nga kami mo imong pilion. Kay nagpakasal ka na sa lain. Og may lain na sa kang pamilya. Dali. Grabe, believe. Gid ko ni mo, girl. Dili lang ko gusto masakitan si mama. Kay nilaom siya ni papa. Habi ni mo, si papa ang rason nga nung hangtod karon. Dili ko gusto makauyab. Lalaki nga way baruganan. Maayo kayo mo palaom. Mao nang lihay kay kag mga laki. Oo. Og mao nang ako gyung ampingan si mama og ipalayo na ko siya ni papa. Nak, okay na lagi ko. Maadto na ko sila ruwet na kaya. Nisaad ko nga masahion ako siya karon. Dili lagi, ma. Ani na lang. Ako may mong masahe ni mama. Kaya di ay libo. Anong dili? Tinudluan ba ako ni mo, ma? Maong ikaw, pahuway lang og tarong dinhi, okay? Arang bayad ay o. Salamat kaayo, ha? Way sa pa yan, ma'am. Oh, pag-umlagi na mong masahista ron, tita. Anak ni sa kong suki. Day, dali. Si Rave, akong pag-umangkon. Dili pa dugay nga naabot gikan sa US. Mayong hapon, sir. Oh, mo dawat sa kaglayang service, dali. Rave, unsa ba? Ayaw ko na pagbinastos. Usa man, nangutan na raman ko. Mangutana sa ko nimo, Sir Rave. Wa na gid ganahan nimo nga mangita na malakag mo service nimo? Siya ito mo? Klaro ato. Ato na ko, Ma'am Rowena. Salamat kaayo. Ang bugiro sa tong tawhan na da. Supal palagi. Nagtuo siguro siyang mataha ko diya. Uy. Naama din ni chat sa akong gwapang amika. Dali sa bar ba? Mangluod na gyud ko nimo. Ay, dili gyud ko undangan ani. Atuon na lang nako. Ay, salamat. Yan higit ko. Mangluod niya ka. Maluod yun ko. Hindi ka mo need, girl. Klaro man. Lagi kay. Oh, Ikaw. ngayon na amang ka din, he. Muli na ko. Kadihot sa ha? Kung nun sa may problema ninyong duha, storyahin na ninyo. I'm sure, misunderstanding raman na ba? Dali, please. Alag uli. Okay, sige. Dili ko mo uli. Pero ayaw kong pugsa nga mo entertain anang tawhana. Ako na hato niya. Sure ko. Medyo nalipong na sa good ko, Ray. Okay. Okay na ko. Dawa sa dabang ko. Kasuka naman ko. Yato na, tika. Ayaw na pagsupak. Salamat. Sorry. Kalimti na lang to. Kikalimtan sa nako nga nagkailat, ha. Mao ba? Maninita ba? Oo, girl. Maunang musurok gid akong dugo atong tawhana. Hala, patay. Ako na magyatang niya imong number. Unsa? Matagin siya chance, girl. Nagsuring naman ka, ha? Mamawi man ko na siya nimo. Sige na. Bisa ka usa lang. Thank you, ha. Bisugot ka nga makikita na ako.
Karon rani. Nisugot lang ko kay nihangyo ang ako amiga. O gusto lang ko mahibaw ka ha. Nga wa ko'y plano makig-amigo og pareha ka bugiro nimo. Kanang nagsalig kay kwartahan. Unya murag na kamino sa mga tawo nga nanarbahog tarong. Sorry na lagi. Promise. Nabaw ko nga ingon na ang imong yung first impression ako. Pero hatagin ako og chance kung unsag ko. Oh, nain maligad quick oh. Ngaon ta na. Ha? Mukaon ka, ana? Oh, ganong dili good kalami ana. Tana, librehon ta ka. Oh. Anya, kamusta man ninyo pag-ubanubang? Actually, okay naman siya. Buta na si Rave, oy. Siguro, natripan lang yun kaniya tong higayon na. Gabi ni mo, girl. Muangkon ko nga ang bugiro gito siya. Bugiroon ba? Pero, nag-anam og kawaang yan hambugiro. So, nga nagkaila mo. Mga ko pa ni mo. Kamang mayab gani. Hatagi chance. Bisa kinsa. Deserve hatagi chance, girl. Girl. Pinod, gisugot ako nimo. Oh, Rave. Basta kay... Dili lang gini mo wag tangon ang akong pagsalig ni mo. Di ka na mahitabo, dali. Salamat kayo. Nalipay ko na kay nihatag dagit kasi imong pagsalig sa lalaki. Ikaw, ma. Kung ikaw mo ipangutanon ba? Angay ba na kung hatagan og lain chance si Papa? Nak, nagpakasal si Papa ni mo silain, pero wa siya mahibaw nga mabdos ko nimo. Karon na siya nahibaw nga dako na ka. Og tinuod ang iyang giingon, nga nibiya na siya sa iyang pamilya. Kay bisag dili pa nimo siya dawaton, pero kita gyud iyang pilion. Ma. Tinuod ka, nak. Hatagan ko ni muglaing higayon. Opa. Basta isaad lang sa di mo na ako nga dili ni mo pasakitan si Mama. Oh, dili na, anak. Ang pingan ako sa mama ni mo. Ilabi na yun ikaw. Salamat, nak. Salamat, sad pa. Sakto gidaya nga tumagi ni Kanan. Na ay hustong panahon para makasabot ta sa sitwasyon. O karon ako nasabtan unsa gibati ni Mama para ni Papa. Sa dihang nibati na sad ko og ugma. Yes. Dili dali ang paghatag og pagsalig. Pero kinahanglan ni ilabi na sa tawo nga mga mahal nimo sa kinabuhi. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan kaagi ni Dali nga taga Cebu City uban sa awit ngayong kapangayo. Awit nga nagalan Till I Loved You. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gabos sa direksyon ni Basila Regadas. Kamusta mga higala mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ding tulumanon kini ang akong suliran.
labi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Ellen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dili akong suwat suliran. Ako si Jeremy. Itago lang ang akong address. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga napaakan og iro, pero wa na mo mapa-injeksyon ni. Napo na kabuan ang nakalabay. Aron ninyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, mulakaw sa ko ha. Okay pa. Ug ang ako pahimangno nimo ha. Ayaw paglaag-laag kay basig mapaakan ka itong ilang giingon nga na ako no'y naglaroy-laroy nga irong buang. Okay pa. Sige, hato na ko. Dong Max. Dong, dahil na, manihapon na ta. Dong. Ano ko ba? Una lang. Ha? Nga naman? Basta. Sige, basta. Dali na, uwi niya, unsa. Abli na importante, be. Napoy gituwas ka project pa, importante kayo. Nala, sige. Basta gawas dayon diya, ha? Ano, mukao na ka? Opa. Ano siya maga? Init magay panahon. Nagbukot magaghabol diya. Tugnaw kay pa. Ha? Ano siya tugnaw? Ayaw pagbukot, be, naunsa magawi. Uy, kainit ko di mo, Max. Gilantan ka? Ha? Wa makakaubaw sip una. Nga anong gilantan ka? Oh. Max? Tay pa. Unsa ni sa man mong BTS? Napakag mo kiro. Usa? Nga nung wa ka magsulti? Adlok mong kong kasapan ni mo. Ginoo ko ni mo, Max! Wag dayon mo sulti si Max nga napaakan day siyag iro. Pero wa siya may bawo kung kakinsa tong iro. Maong amo gid siya nga gipugos nga pa-injeksyonan na lang. O gunya, Dili ko musugot nga mong pa-inject pa. Paimna na lang na siya og antibiotic dong. ha? Pwede ba guna? Nakasuway man ang imong papa sa una. Pero iyara tong gitambalan ang pinaakan. Wa man niya imna. Ipainom lang gid og hurot ang 21 ka buok. Kumusta naman ka dong? Okay naman ko pa. Mayo hinuon. Basta sa sunod, pagsulti na yun. Kasi ba kung maunsa ka? Opa. Dong, nga umiinit na masab ka. Oh, Dong Max! Na, wa ba ka na mapaakis irong buang ng imong anak, no? Simbah ko taon. Kay hangtod ron, para ba taon to madakping irong buang? Sa may angay na kong buhaton ini. Naglibog na gid ko unsay akong buhaton. Mahadlok sa ko nga mo painom niya og balik og antibiotic kay basin og maunsa siya. Pag ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Human mapaaki ang akong anak og iro. Naglain ang iyang lawas. Pero naayo raman siya sa antibiotic nga among gipainom niya. Ug karon kay balik na pod. Grabe ang iyang hilanat. O nagsuka na gani siya. Posible ka nga tungod gihapon ni nga napaakan siya iro na po nakabuan ang nakalabay? Ikaduhang pangutana. Dili ra ba ito makadaot sa akong anak ang gipainom nako niya nga antibiotic? Bisag wa ko resitahi sa doktor?
Gihurot gid sa akong anak ang 21 ka buok. Ikatulong pangutana. Pwede pa ba nako nga mapa-injeksyonan ang akong anak bisan og napo na kabuan ang nakalabay? Mo epekto pa ba gihapon ang anti-rabies ana? Ikaupat og katapusan. May lain magtambal nga pwede nako nga ipainom sa akong anak nga mapalitra sa butika aron nga mawa na ning iyang gibati. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jeremy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa itong programa kini nga kong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede ka ni padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Bilingos Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. So, going back to our sender, si Jeremy, unang pangutana, human napaakan ang akong anak ug iro, naglain niyang lawas, pero naayo raman siya sa antibiotic ang akong gipainom niya. Ug karon kay nibalik na pud iyang grabing hilanat ug nagsuka na siya. Posible ka nga tungod gihapon ni nga napaakan siya nga 10 months naman ang nakalabay. Well, ang incubation period pananglitan ko na rabies ng iro is mga 2 to 3 months usually. O napoy mga panahon nga maabot og 1 year, pero kung wala lang to magluya, wala naglaway-laway ang imong anak, wala naggilanat o niya wala manifest og mga lisod mugton ang iro wa ingnon tag nagkurog-kurog wala ma-paralyze wad lang to si mong nahuna nga mo to hinungdan no kay kung pananglitan napaakan og iro labi na kung askal lisod kay pagmonitor sa behavior sa iro no pero 10 months nang nakalabay posible lain nang hinungdan nga nagmanifest na po imong anak nga ingnon ta gihilantan no ideally ang iro nga nakapaak mo lagi na kung dili askal nang naapon sa ato magka-fever ka nya kay salivation mo na mga talimadon nga naay rabies so gikasubo nako pagingon nga kung pananglitan ang nakapaak nga iro na ay rabies ang napaakan kung positibo gani mamatay gani siya in 3 to 10 days so kung pananglitag na ay paak nag iro wa nagikumusa magpa-injection kadayon not only anti-rabies but also anti-tetanus unya imong hugasan dayon ang pinaakan pero kung domesticated, imong binuhi ang iro, nya obserbahan nimo nga wala ray kausaban, medyo dili kayo kuyaw. Ang kuyaw lang og askal kay ang imong gukdon tong iro ug hasan na nindagan. So wa na gyud komo sa magpabakuna ka as soon as possible unya limpyuhan ang site sa pinakan. Kaduhang pangutana, dili ra ba to makadaot sa akong anak ang ipainom na mo ng antibiotic bisag wala ko resetahe sa doktor. Giurot gyud sa akong anak ang 21 ka buok ng antibiotic. Kinsa man po yung naghatag nimo adto no? Wa ko kakuan kay ganiya sa drama. Pero ang antibiotic makapugong na siya nga dili magka-infeksyon. O dili na siya makapugong nga maprotektahan ang napaakan sa iro o rabies, no? Kaya sa ako nang ginaingon ang kining rabies ma-transmitted na siya sa usa ka padagiro iring kanang mga vampire bats pero ang common gyud kining iro good no ang mapaakan ka unya na ay ingnon ta open wound ma-expose ka sa saliva sa mao nga nakapaak ka iro. So, ang tanan nga paak sa iro kinahanglan gyud nga i-take seriously. Ayo lang kumpiyansa, parehenon tong akong kailang usa ka Indiano nga napakan ng giro, nuroy me. Usa ka Indian national, dirisibo. Wa na lang yun may dayon og suroy kay pagpakan niya giro, nung uli lang me, niya, mo lagi to, pagkaugma, dayon na pa-injection og anti-rabies, no? So, ang rabid nga dog, usually kung positive, will die in a week time.
kung naagid siya ng rabies. So hopefully wala to'y rabies ang nakapaak sa imong anak, no? O katong antibiotic magkapugong to o na okay na to na inom naman ka nga magka-infection siya. Ikatulong pangutana, pwede ba na akong mapa-injeksyonan ang akong anak og 10 months naman yung nakalabay. Mutalab pa ba kaha ang gihapon ng anti-rabies sa anak? Kung nang ginaingon, I don't think so nga na ito'y rabies tong ilo nga nakapaak sa imong anak. Kay kung naa pa, mukuan ta siya aning mga simptoma. Sa mga simptoma nga naaka aning rabies, no? Of course, magkahilanat ka, magkaan ka, magluya, labad mong ulo, ngatol ang sa site sa pinakan, anxiety ka, mura kag confused, ha? So, maparalyze, mag-result kag ginhawa, mahadlok sa tubig. Ang ginamang hydrophobia, may kita parang hydrophobia is because, it's not because mahadlok ang tubig, but because nga, ang imong mga muscle lang dapita sa imong tutunlan, mo mag-espasa man. So, mga nang murakag mahadlok. So, I don't think so nga maotog. Maghilana tayo imong anak, maybe it could be due to some other reasons. Ikaw, upatog katapos ang pangutana, may lain bang tambal nga pwede na akong ipainom sa akong anak nga mapalit ra sa butika aron nga mawala ang iyang gibati? Asa bang inyo? Ako lang awag Jeremy, no? Kung magpadala gani mo, palihog ko nung butang po sa inyong address, kay lisura po daning mag-refer, taasam na ko i-refer. So labing madaling panahon, dalha ko no siya sa hospital doon sa inyong lugar para ma-assist ang sitwasyon. Kung wala lang ma-affected ang bite mark, ang bite site, ang diin pa mapaki, medyo wa siya magnana, wa siya maana, morag magkayong ko nga wa gyud tingali to siya, wa gyud siguro to rabies, no? Kay 10 months naman. Pero kung pananglitan na infected, nagnana diha, atong another concern is the infection, ug katong giingon ako kung wa ba maka hatagan pog anti-tetanus vaccine, no? So isura po, no? Kay wa magug kupukog kakita, no? Kining imong pangutana yung mapalitar sa butika o sa may sitwasyon diha, kung pananglitan na apay ongoing infection, then you may bring your child sa sa pinaka-nearest nga bisag health center para mahunaran ang samad, unya ma-assess sa kinsa may naa diha, nurse or preferably a doctor, ug naa mo dol sa hospital ma-assess, no, kung magkinahanglan pa further treatment with antibiotic. Okay, so now nakasabot ka sa akong speaker mo Jeremy, no? Kung balikon, I don't think so nga nairabies itong nakapaaktive mong anak nga iro, kay 10 months naman ang nakalabay. So salamat kayo. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon yung pagpamina sa itong mga programa sa Raman. Taas kita greeting din sa itong lugar. So Pangulo Base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tataka Raman. Daghang salamat ug maayong adlaw.